Sumigay ko diha. Manana. Unsa ka na yung wala gawas na. Gawas na, Mik. Dali na, dali na. Dali na, dali. Ang sa tawag kalo. Dali na. Wala ni gawas na to. Ito ra. Wag kita smigmig to ra. Gamay kayo. Mananap na. Wag kita, Mik. Kita, tara. Sababaw. Dali na. Dali na. Mik, dali na. Dali. Dali na, hindi na. Dali. Dali. Dali, Mik. Dali, dali. Dali. Wala na lagi. Wala na to. Tanas babaw to. Dali, mama, dali. Lang lang, mama,